saging. Pichay. Saging, talong. Ulo ka na nga. Wala mo kayo saging na kuan. Saba. Pichay. Ilang kalamansi ni mo, day? 60 ron kilo, sir. By kilo? Ana, barato na lang tayo. 60 kilo dyan. Nasa ibuhin ka na. Yan, ipispasin. 1/4 ako, be, kaya basi magkilaw ko. Be, yung sa kadagan sa 1/4 ani? Daghan biya, sir. Pila rin na ako kanay. Nang maning 5 na. Dili ra ko era piyo. Iko na din ang maning. Kaysa magbinuok ko nga tag Sir, kuan ka badakan. madakaan ka. Sa 60 na. Pila nito eh? Sa ibang ram. Luwara pite. Ako na ra. Oo, ganun ako. Uy, basig sobra na ni, day. Ma'am, diara ma'am o. Nagsiyo mo kita. Nanaragan ni siya. Asa naman to? Hindi na ko na ako makipagkailan. Pila naman na? 1/4 na, sir. Oh, 1/4 na. Ulat ko ko niya kukuan. Kaya wala ko ko. Pila yung 1/4? 15. Sira, sir. Oh. Nang maning nakay 20. Oo. Ani na kani? Kuay lag 5 na. Pero nakay 20. Eh, kung balising kong loy, abi. Anak, ulam na ko 20 na. Pero sisiluan na ko siya. Kamera, sir. Oh, balising ko o kani 15, 20 tanan. Dara ka mo. Dara. Na akong 50 ha. Oh, dara, sir. Ada ako po. Day, nakay 20 pesos, day. Day, ulam ba? Day. 30. Napakatanin ka. Sinsilyo. You good, sir. Yeah, Denny. Oh, iya, sige. Pila niya ako, te? Kani, 20 lang. Pila yan ako. Carrots na lang po, day, be. Sir. Kanira. May chingko rin, sir. 25? Kuha na yun, sayote. 15, sir. Oh, sige, oh. Sa pili ko, nindot Pwede ka. ba, sir, kalinghod? Sige. 20 plus 25 plus 70. 70, kulang ko. 20 ra, sir. Kulang, sir. Pila ng plastic o puti?
Papa de sobra. Wala pa. May drill na sunod niya. Wala na. And thank you. Amo ni ang paulay. Oh, na dagang paninda law, ano, mais, popcorn, juice. Mais. Pwede mais kinuha ito mga bata. Mais tinanok, mais sinungag.